Kung naminaw mo sa unang pagbasa, nindot kay paminawon ang drama sa Ginoo giun sa taniya pag higugma. Luwas ta gikan sa kahugawan matud pa niya. Pag humagpanganak nato gilabay ratas uma, nagkabulit tas dugo. Nya iya dayong gipatubo, hugaw kayo, iyang gilimpyuhan, iyang gibutangan og mga igsusulob, hangtod gyud nga nahimong guwapa kaayo nga rayna. Apan dihang nagwapa nagmaayo, iya na sang gigamit ang iyang kagwapa aron mahimo siyang daotang babae. Nahimong matud pas atong ebanghelyo, nahimong bigaon og iyang gidani ang tanang makagusto niya nga mutilaw niya. Adi mo ka-relate? Grabe hagod. Di mo makarelate aning istorya, ha? Kawa din ninyo iayo. Kita, mga tao, ang nag-atima nato matag adlaw 24/7, gamay sa kinagamyan o kinadak-an natong panginahanglan, ang nag-atiman ang Ginoo. Pero sa dihang munindot na ta, magpakaginoo-ginoo dayon ta. Sama gud anang kinsa may nagpatubo nimo ang Ginoo. Karon nitubo na ka na nakay kwarta, na nakay kabtangan. Kinsa may tagiya na? Ang Ginoo o ikaw? Ginoo. Inaot pa unta. Nganong nangural man kas imong balay? Kung ang Ginoo pa'y tagiya na. Nganong di man ka magpasaka sa imong mga silingang way balay? Mamahadlok kung kagmusuod sila. Kay basig kawaton ang imong mga butang kung ang Ginoo pa'y tagiya na. Nga ang Ginoo nagsugo man pasudlas inyong balay ang way balay. Nganong makig-away man kas imong silingan tungod lang anang ilang mga sana diha, mga paglapas anang utlanan, paggamit anang imong luna nga way pananghid, kung ang Ginoo pa'y tagiya na, nga nasayod namang Ginoo sa ilang panginahanglan. Mo na siya. Duko-duko mo diya. Nganong gasigi man kang pagwapa anang imong naong, pagwapo anang imong naong, nagpatato pa ka diha, siging patato, haron lang yun ma-attract ang tao nimo. Pakulor anang buhok, pat-injection anang ilong, apil pang unsa pa'y pang-injeksyonan diha, haron lang yun monindot ka, kung ang Ginoo pa'y tag-iya nimo. Nga iyam kang gihimo, sumala sa iyang gusto. Na siya. Nganong maningil pa man ka ng utang, nga ang gahatag ni mong kwarta ang Ginoo man, nganong imo man ang paninglon, nga ang Ginoo may nagingon, kung kamo magpahulam, ayan na mo paningil og bayad. Lain naman mong tinanawan ako. O kining mga batasana nga akong gisulti, kanabang malimot ta nga ang Ginoo mo ay nag-atima na to, mao ni hinungdan nga nangabungkag ang kaminyoon. Matod pa sa atong unang pagbasa, bisag nahimo na kang daotang babae, dili ko makigbulag nimo. Ingon ang Ginoo, ha? Akong hinumduman ang akong saad, ni adtong dalaga pa ka, ni adtong batanon pa ka, padayonon gyud nako bisag luod na kay kagnaong. So ang Ginoo di gusto anang buwag-buwag. Inunungay gyud, way buwagay, hangtod mga matay. Nya unsa man mooyon mo na dili. Kung ang imong asawa, bana ka, sige na ditong panglaki. Sa kinsa na lalaki makatilaw, apil pang pari usahay. Unya, kanang, unsa man, muingon lang yapon ka, dili gyud ko makigbuwag nimo. Sus, bisan ka ni tingali mga liminister ni aron dinhi, but lang. Ingon siya, suluha diya pa der. Di na nako mahimo. Mao na nalimot naman ta nga ang Ginoo mao'y nag-atiman nato. Siya mo'y naghatag nato nining tanan. Nga kita hugaw ra gid ta.
iglalabay ra gid ta, mura ra gid tag basura kun wap-a gid ta alimahis Ginoo. Ug maunay mensahe sa Ginoo sa katawhan sa Israel, ako mong gipili, gitagaan ta mog mga hari sama ni David aron mo sikat mog maayo. Pansadihang nasikat na mog maayo nga ang tanang tao ning daig na ninyo, purti na no ninyong pag-abusar nga rin ako. Ako sa una kargador, mangunguling, maglisod og kaon, katulos o sa kaadlaw, ang sudan panako kasagaran luya og asin. Labi na itong nag-eskwela pa ko sa high school o sa college. Karon, unsa naman ko? Purti ng daghanang mo mupakaon. Oh, sige pangimbitar. Nya musulti lang tagamay, nindot sa tatong na, oh, sige pa akong kuwaon. Unsa pa man padir, unsa pa may kuwang das mo lami. Ay okay na kaya pero lami ang tatong litson na. Oh, sige padir akong kuwaon. Nakatuntang gusok, ay bato ang gusok padir, kuwaon akong gusok. Sus ang nialagad ang nag-imbitar pag yun og kaon. Nakusos og akos una og nagpabilin pa ko ato akong pagkamangunguling katong akong pagkamamuto sa igmangga, luspad ka ignaong daot pag yung kaayo murag adik. Kani kang tawhana nga halangdon kay balay, halangdon kay kahimtang, ingon ani ka ang iyang pag-alagad nako. Nya ningon din ko Ginoo dili jud ko takos ani. Ang iyang pag-alagad nako mao ang iyang pag-alagad diha nimo. Pwede ko nimong patyon. I-appeal ni siya. Kay nag-alagad na siya. Okay, di ka mamatay ng kaon nga hasta tanang litson ihatag nimo, patay ka oy. Tungod ko numay pagpangga. Pero ang akong gibuhat karon, sige ko og paningkamot nga di unta ko malimot nga kun wap ay Ginoo dili ko mahimong ingon ani karon, di ko mahimong Fadersiano. Bitanang na nagpatambag nako, Father, ang ako bang pamilya gisigihan mag-persecute aning iyang igsuon, lutuson man gimig maayo Father, hapit tanan namong buhaton, koreksyonan, hapit tanan namong gamiton nga yuta ang kunon man. Sama ni Pader, unsa akong buhaton? Ako, sige lang, hatag lang na. Ang kono nila imong kanang inyong uma, hatag. Ngay human nimog hatag, mahilo man na, mahilom. Mangita na sa naglaing ang kono nun. Sura ang konon, kana nang inyong gipuy-an, ihatag. Mahilom sana. So niya kami Pader, nako alakaw. Kisa pa may mugokod ninyo kung naanalang mo gahigda sa kilid sa dahan. Kinsa pa may magsigig lotos ninyo kung wa na mo'y balay, wa na mo'y gikaon. Nya, sige lang, hatag lang. Kinsa pa mamatay mo sa miyan na Pader, kinsa man sa dili mamatay. Hasta to siyang nagsigig ilog sa inyong yuta, mamatay manggihapon to. Nakaron, hain mang kamatayo na ang nindot kanang gasigi kag pangilog o kanang sige kag panghatag. Kusga. Kanang siging panghatag. O mao na giingon ni Kristo, ayaw gyud pakigbulag sa imong asawa. Kung manglaki siya, papalakiha lang. Kung ang imong bana mamabay, hatagi gigayon. Hangtod mamatay ka. Akatusan sila mga matay man putong. Ngay nig-abutan niyo dito sa langit. Kinsa may malangit? Pangutan alang ang Ginoo. Si San Maximiliano mihatag siyang kinabuhi para sa uban nga wa gani kayo makaila niya ug wa sad siya makaila. Pero ang iyang punto mao kini, mas maayo pag ako'y mamatay kaysa ang laing tao mao'y mamatay. Kaysa akong pagpakamatay, naghimo ko sa buhat sa gugma. Apan kung mulikay ko sa kamatayon, posible nga ako na'y mupatay. Kanya kung mupatay ko, ang kasuko mo'y akong gigamit. Namatod pa niya, anger is not a creative force. Ang kasuko, dili na makabuhi nga kusog. Love is the creative power. Ang gugma, mao'y makabuhi nga gahom. Kusmod na kay mga naong. Sige, nga rin na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Naigsuon ang atong Ginoong Dios kanunay nga mainitong naminaw og nahigugma kanato
atong ipadangat kaniya ang atong panginahanglan ug muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang pagtulunan sa simbahang Katoliko, may tungod sa kaminyoon, dunggon ug masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.